This program is a paid program and does not necessarily reflect the opinions, values, and policies of Radyo Natin. Radyo Natin shall not be held liable for any comments, views, or opinions expressed during this program. Higala ko mga igsoon mayong buntag kaninyong tanan. Ano nasab si Pastor Jenny Limbag kikuban kaninyo sa tulumanon. Ang pulong sa Dios gitoy o kinipagmugna aron tanan tao masayod sa kamatuoran nga ang Dios nagmahal o nagamping pagayo kanato. Otron ko mayong buntag kaninyong tanan higala ko mga igsoon sa kahanginan nga nagapamati karon. So mayang buntag sa atong mga enthusiastic, madasigon malipayan nagapangalagad si Ginoo ang chairman sa North Gospel Team, Pastor Sam Unahon, uban usab sa iyahang kapikas kinabuhi ang usab silang bungas pagminahalay. Good morning kaniyong tanan diha, Pastor Sam. Good morning usab sa atong mga kigsona kigalaan nga gihandol ni Pastor Sam diha sa Lindaban. Taga Lindaban, good morning kaninyong tanan. Labi na sa mga tuan sa Lindaban, Fundamental Baptist Church, good morning kaninyong tanan. Nila Sister Rita Orayan, uga Sister Alpanta, ug Riveras pamilya, ug uban pa nga mga Kristohanon diyang gihandol ni Pastor Sam Unahon, no? Okay, umusab sa ilang youth pastor diya nga si Pastor JR. Good morning, uban siya kapikas kinabuhi. Good morning kaninyong tanan. Good morning usab sa tanan nga nagapamati diya sa sangkanan og New Sangkanan. Good morning kaniyong tanan. Labi na gyud sa mga Kristohanon diha sa Sangkanan Fundamental Baptist Church. Good morning kaniyong tanan. Uban usab sa inyong alagad si Ginoo diha, Pastor Noy Pinalas, Ma'am Nining, og yung usab silang bungas pagminalay nga si Jumjum ug si Daphne. Happy birthday dito, advance happy birthday kang Pastor Noy Pinalas karong Huwebes. Iyahag yung birthday, no? O salamat kayong Ginoo nagpagkamayas mo kinabuhi, Pastor. Gidugangan sa Ginoo imong mga katuigan din hining kalibutana. So, advance happy birthday, Pastor Noy Pinalas. Good morning usab sa mga island ni Brad Tuto Carbiliedo o sa mga Baas family. Good morning kaninyong tanan. Higala ko mga igsoon. Salamat sa inyong kanunay nga pagsunod sa atong programa. Good morning usab sa taga Kalugmanan. Tanan naman sa Kalugmanan. Good morning kaninyong tanan. So, katong namati diya sa FB. No, des Kalugmanan. Paliog text sa ako sa 0936 3733 765. Kay ako kang i-greetings. So good morning kanimo diha, no? Uban sad sa tanan nga mga Kristohanon diha sa Kalugmanan Fundamental Baptist Church. Good morning kaninyong tanan. Higala ko og mga igsoon uban sa alagad si Ginoo diha, madasigon malipayan kay uban kaniyo, Pastor Silso Salid. Og tanan nga mga Kristohanon gihandol ni Pastor Salid diha sa Kalugmanan Fundamental Baptist Church. Good morning kaninyong tanan. Good morning usab sa taga Bagalangit, tanan mata sa Bagalangit. Good morning kaninyong tanan. Labi na gyud sa mga Kristohanon diha sa Bagalangit Fundamental Baptist Church. Good morning kaninyong tanan. Good morning usab sa taga Kilabong, tanan mata sa Kilabong. Good morning kaninyong tanan. Labi na gyud sa mga Kristohanon diha sa Kilabong Fundamental Baptist Church. Good morning. Badyo alagad sa Ginoo diha, Pastor Sulda. Good morning kaninyong tanan, no? Good morning usab sa taga gitawag siya og Punchan. Good morning kaninyong tanan, no? Salamat katong nigingon nga ako to pastor dinhi sa Punchan. Good morning kanimo diha, no? Og nalimtan ako ang ngalan. Good morning kanimo diha. So, salamat sa kanunayon gyud nga pagpaminaw sa pulong sa Ginoo og sa pag-comment usab nimo dinhi sa YouTube ug sa Facebook. Salamat gid kayo. No, so good morning kanimo diha igsoon. Salamat sa Ginoo, no? Ug tanan mga Kristohanon des Sponsor Fundamental Baptist Church, good morning kaninyong tanan. Good morning usab sa mga Situis family. Cuevas family, Brad Gagang Cuevas, kang Ma'am Cuevas ug kang Ma'am Sitoy. Good morning kaninyong tanan. Labi na gid sa mga Kristohanon diha sa gitawag siya og Ligala Kumigson,
Vista Villa Fundamental Baptist Church. Ubat yung alagad si Ginoo dia, Pastor, ang kitawag siya Pastor Luloy Lahayon. Sa di pa kita mo padayon sa pag-irog sa unahan, ato na sa kita sa pamati sa mensahe sa awit, dayon padayon tag greetings. Para matipid ang atong oras. So good morning sa atong mga kaigsoon kay galaan na mati diha sa gitawag siya og likuan. Tanan mati sa likuan, good morning kay tanan. Lamligid sa mga Kristohanon diha sa likuan Fundamental Baptist Church. So patyo alagad si Ginoo diha Pastor Erning Taborno, Pastor Norman. Good morning kaninyong tanan, higala ko og mga igsoon sa kahanginan nga nagapamati karon, no? Salamat sa Ginoo, God dalay gyud ang Ginoo. So good morning usab. Dinhi sa San Miguel, good morning. Ila ni Brad Boy Galinsuga, Sister Melba Galinsuga, uban siyang mga kabataan, no? Labi na gyud kang ma'am nga asawa ni Brad Luit. Good morning kanyang tanan diha Brad Luit. Og salamat sa Ginoo, dalay gyud ang Ginoo. Good morning usam sa atong parahan kita greetings din sa San Miguel. Good morning kang nang Remy o kang Sister Mapol, no? Good morning usam kang Sister Joy Abanyo, uban siya mga kabataan. Good morning usam sa mga Daigdigans family, ilan ni Nanay Karing Daigdigan, uban siya mga kabataan. Sister Joy, uban siya kapikas kinabuhi Brad Julius, ug imsab silang bungas pagminalay nga si Julie. Good morning usab kang Sister Grace, uban usab saya kapikas kinabuhi Brad Jerry, uban sa silang bungas pagminalay nga si Maymay ug si Kian. Good morning kayong tanan diha, no? Good morning usab kang Ma'am Gina, uban usab kang Brad Archie, uban sa silang bungas pagminalay nga si EJ ug si Alia. Good morning usab ilan ni Sister Joanne, no? Uban usab kang Brad Johnny, og uban silang bungas pagminalay nga si Maxwell, si Kubi. Happy birthday, baby Kubi, no? So salamat sa Ginoo, dalay gyud kini Ginoo. Good morning usab kang Sister May, uban usab kang Brad Jerry o kang Bonbon. Good morning kaninyong tanan, no? Good morning sa mga Balilis family, ilan ni Brad Roger Balilis, Sister Inday Balili. Good morning kaninyong tanan, higala kong maigsoon sa kahanginan nga nagapamati karon, no? Good morning dito sa mga Ulays family. Good morning kang Kagawad Bingol. Good morning kang Kagawad Namok, uban siya ang kapikas kinabuhi o gingam sab silang bungas pagminanay. Good morning usab sa mga ginikanan ng Kagawad Namok, si Tatay Tino Namok, Nanay Saling Namok. Good morning usab kang Sister Marisa, anak nila ng Tatay Tino, no? Uban kang Brad Undoy, ug imsab silang bungas pagminanay. Good morning kaninyong tanan. Good morning usab sa nagmonitor sa FB, tanan na monitor sa FB. Good morning. Ilan ni Dodong Rolando Ilek, good morning kaninyong tanan, no? Uban sab sa yang kapikas kinabuhi Chiche ug imsab silang bungas pagminalay nga si Siyay ug si Sian. Good morning kang Brad Rezo Braden, uban kang Sister Susan, uban sa silang mga kabataan. Good morning usab kang Susan, no? O gingumsab kang Junior Lipranca, no? So salamat sa Ginoo, gadalay gyud ang Ginoo. No? Uban sila mga kabataan nga si Longlong, si Kem o si Kring Kring. Good morning kaniyong tanan. Salamat sa Ginoo. O sa mga Limbags family, good morning kaniyong tanan sa kadindiin nga dapit. Ingon ako mga pagumangkon nga naminaw biya Bicol. Okay? So salamat sa Ginoo, gadalay gyud Ginoo. Daghan pa to greetings. Good morning dito sa gitawag siya og higala kumigsoon sa Kuwait, ilan ni Sister Maris diya sa Kuwait. Good morning kaninyong tanan diya Sister Maris, no? O sa Manila pod nga naga-monitor, no? Salamat sa Ginoo diha sa Facebook ug sa YouTube. Tanan nga naga-monitor sa Facebook ug sa YouTube, good morning kaninyong tanan. Salamat gyud kaayo, no? O dalay gyud nga Ginoo ni ana. O karon higala ko og mga igsoon. Adto na kita sa mga pahibalo nga ang pahibalo karon na usab nga katapusang Sabado sa Mayo mao na pud unta ang atong gitawag siya
NGT Pilosep apan tungod ni ining atong sitwasyon karon ining pandemic di gyapon ta makatigom. Pero giawag ang tanan nga mga sakop sa North Gospel Team nga ayuda ta padayon. Salamat ito sa padayon nga nag-ayuda sa bulaton si Ginoo sa North Gospel Team bisan tiliwala ni atong sitwasyon karon, no? O ang atong pledges gikan sa General Fund ngadto sa mission o radio program atong ipadala kang Pastor Ronnie Gumban. Kung di gid nato malisod gid sa ato, hatag nato kang Ma'am Liling Lastimosa, no? Nanyara Mrs. Dool. So muna igala ko og mga igsoon sa kanginan nga nagapamati karon. So salamat gyud sa mga Kristohanon nga walay hunong sa pag-ayuda. Bisan taliwala sa mga kasimbahan, bisan taliwala sa sitwasyon nato karon, no? Kay padayon gyapon nga mitulin ang pulong si Ginoo o ang bulaton si Ginoo sa nagkadindiin nga dapit pinaagi sa atong paghiusa, no? Ug sa pagampo usab. So mga limin usab giawhag sa atong presidente Bradiden nga bisan wala tay tigom padayon gyapon ta pagkolekta sa atong tag 50 alang sa gitawag sa registration. Dahil ang ato dahil pledges kada churches para sa limin palihog atong i-wake up. Digala ko og maigsoon. Alang sa nag-wake up padayon, salamat gyud kayo sa Ginoo, dalay gyud ang Ginoo niana, no? So muna igala ko og maigsoon ang mga gitawag siya ga pahibalo para sa mga Limen North Gospel Team, mga action man, no? Og salamat sa Ginoo, dalay gyud ang Ginoo, ang Ginoo gyud padayon nga magpanalangin nganhi kanatong tanan. Og igala ko maigsoon, ani na kita sa gitawag siya ga pagapamalandong sa pulong sa Dios. Please open your Bible in the book of Psalms chapter 92 verse 1. Ingon sa pulong sa Ginoo, maayo gayod ang pagpasalamat ngadto sa Ginoo, ang pag-awit o ang pagdaig sa imong ngalan o labing halangdon. Ang Ginoo magpanalangin siyang pulong mag-pray sa ta. Dalaygon og labing gamhana ng mga Dios Ginoo nga nasa langit. Salamat kayo kay gayunan nga din sa pagkausapa makapamalandong na usab kami sa imong pulong. Palihog gamita ang imong ubos nga ulipon sa pagsaysay sa imong pulong. Palihog ihatag ang pinasahi nga kaalam kabatid sa pagbatbat sa imong pulong. O kami usab nga nagapamati karon. Palihog abri ang tagsa-tagsa ng kasing-kasing ug tagaay kami pinasahi nga kaalam aron masabta na mo salbing masahin imong pulong ug amo kining may gabayan sa pagkinabuhi nga malipayon samtang nagapangalagad nga nagapaabot sa imong pagbalik. O imo kaming kuhaon. Ginoo salamat kay Ginoo sa amo ga Ginoo kun daw galing adunay nagapamati karon nga nagantos balatian ikaw magahikap sa gamanan kamot sa siyang lawas adunay balatian og palihog ayuha pinagi sa gawon pinagi sa muntabang. Kun daw galing usab adunay antos sa mga problema suliran sa kinabuhi. Ikaw nagingon sa mong pulong duol ka mo nabugatan gipapulayon ko kamo sa Ginoo ako mga pag-ampog paghangyo di kami Ginoo nga ikaw magatangtang niana. Ginoo sa mo pagpadayon karon sa pagpamalandong sa imong pulong palihog panalingini imong pulong nga mulanog sa kanginan aron di mo sayang mo balik sa imong presensya. Og katong mga Kristohanon Ginoo muduot pa nga magbadasigon mo malipayon sa pagpangalaga diha kanimo Ginoo. Og kadtong wala pay kasiguruhan nga langit paingon makabaton og kasiguruhan pinagi sa imong pulong nga madunggan. Gitugyan og giampo og gihangyo pasalamatan tanan diha lamang kanimo Ginoo ug Kristo nga amo luwas. Amen. Higala kong maigsoon ingon sa pulong sa Dios nga maayo gayod ang pagpasalamat ngadto sa Ginoo, ang pag-awit o ang pagdaig sa imong ngalan o labing halangdon. Higala kong maigsoon pinakamaayo gayod ang magdaig o maghimaya sa Ginoo, no? Og dinhi usab sa gitawag sa higala ko og mangigsoon sa Psalms 107 verse 8 padung sa 15 usa kini ka pag-invite nga ipaday gayud sa Ginoo ang mga tao. Higala ko maigsoon bisan ang mga tao nga nas bilangguan, bisan ang tao nga unya gitagaan og kagawasan sa Dios. Kay ingon pa nga nahisakamod sila pero walay lain ni tabang kundi ang Dios na. Sa diha nga mituaw sila diha sa Ginoo. O ang Ginoo nagtabang kanila og nagluwas kanila. Ato pagatuon ni gala kumingson Psalms 107
verse, higala kumigson, 8, padung sa 15. Ingon sa pulong sa Dios, papasalamata sila sa Ginoo tungod sa iyang gugmang walay paglubad, tungod sa mga katingalaang buhat alang sa mga anak sa tao, kay gitagbaw niya ang kauhaw o ang gigutom, gibusog niya o sa mga maayong butang. Ang uban naglingkod diha sa ngit-ngit o sa labihan kang iyop, nga binilanggo nga anaa sa kasakit o sa mga puthaw. Kay sila misukway sa mga pulong sa Dios, mitamay sa tambag sa labing halangdon. Ang ilang mga kasing-kasing naluya tungod sa kahago. Naisukamod sila og walay usa nga mitabang kanila. Unya sila mituaw ngadto sa Ginoo og sa ilang kagulanan. Amen. Og siya miluwas kanila sa ilang kalisdanan. Siya mikuha kanila gikan sa kangitngit og sa labihan kang iyop. Papasalamata sila sa Ginoo tungod sa iyang gugmang walay paglubad, tungod sa iyang mga katingalahang buhat alang sa mga anak sa tao. Sumuning invitation ba? Ginbayat nga papasalamaton ang mga tao nga naa sa kangitngit. Unya higala kung may igsoon na sa labihan kang iyop. Ug naapod sila sa gitawag siya bilangguan sa rihas nga putaw. Nangaluya sila sa labihan kahago og nahisukamot sila og walay bisan usa nga mitabang kanila. Apan sa dila nga mituaw sila sa Ginoo, ang Ginoo nagtabang kanila, nagluwas kanila sa ilang mga kahimtangan. Busa angay gid silang papasalamaton diha sa Ginoo. Higala ko og mga igsoon, no? So busa higala ko mga igsoon, padayon kita sa pamalandong sa pulong sa Dios. Higala ko og mga igsoon, atong ipamalandongan nga ang pagdaig adunay gahom. Mao na higala ko mga igsoon. So maayo nga magdaig, higala ko umigsoon, kaysa magkataranta, magpanik. So muna nga itong ipamalandungan, una nga butang, it is better to press than to panic. Higala ko umigsoon. Kaya pareha lagi sa katao nga akong giingon nga, then, papawaon na sila sa balay, nga ilahang giabangan, tuktok og sayo ang tag-iya. Maningil na, unya, 5,000 rabagid kayo. Pero ang kakahitabo higala ko umigsoon, ipapalayas. Dingon nga wala mo mi kwarta karon nga piki gyud. Ano mo gipanahon nga piki. Ang kakahitabo higala ko umigsoon, papangita kay palayas na sila kagabi kung wala sila kakita. Pero unsa iyang gibuhat, namahaw siya kay sayo man to kayo. Unya nagampo siya sa Ginoo, tabangin ko Ginoo. Unya gibuhat niya iyang part. Nangita siya. Duol siya sa mga higala. Og lahi gyud ang quotation sa higala. I mean sa mga tao. Muna ingon sa quotation sa tao, kung doon na ka may problema, duol ka nako kay tiwasan ta ka. Pero diha sa Ginoo, duol ka mong nabugatan kay papuhulayon ko kamo. Og mao na gisaligan sa mong tao. Og tuod man o man nga namao siya, nagkaon siya, nalakaw na siya, pangita siya. Pero hanto na lang alas 2, wala gid siya makakita. Kaya labaw pa man doon ay problema ang tao. No? So, ang kakahitabo, higala kumingson, imbis magpanik siya kay pagkagabi, kanang abugo na siya. Kaya mo, may ingon sa tagiya. Alas 2, nakauli siya. Iya siya na niudto. Medyo napasar ang pagkaon. Nangita lagi. Pero iyang gipili
umanyag kaon iyang gipili ang pagdaig kaysa magpanik. Sige sa kanta, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. We will rejoice, managmaya, managkalipay. Bisan doon ang mga problema, suliran sa kinabuhi. Gipili niya ang pagdaig sa Ginoo. Kaya pagdaig niya sa Ginoo, adunay gahom. So, ang neta mo, igala kumingsaon, malisod, di ba? Kaya 5,000 lang yung panginanglan, niya, kung dili siya magkakita, apugo na siya pagkagabi. Pagkagabi, igito, igala kumingsaon, gituk-tuk, kusog ang pultahan. Nakuyawan na siya kay maugapon ng style sa pagtuktok sa anang buntag. Pero pag abrin niya, uy, Brad, ikaw din na. Ingon din, di ba ang imong gikinahanglan 5,000 man? Oo, kaya abugo na lagi mi. So, giyapan din siya 5,000. Pagkauman, mo na ang kinahanglan sa imong balay. Unya dayon, niya imong pang grocery 1,000. Wow, pagkanindot bigidigala ko migson, no? So ingon ana kaayo ang Ginoo. Ug ingon ana ang gitawag siya og imong gipili ang pagdaig sa Ginoo. It's better to praise God than to panic. Higala kong migson kay dunay gahom og tan-awa di ba natagbo ang iyang panginahanglan. Higala ko og mga igsoon. Pero sayo lang lagi nato istorya nga magadaig ta. Higala ko migsoon kung okay ang tanan. Easy to praise the Lord when all is well. Pero padiha na nga anaan ang problema, padiha ato niya, malisod ba ang pagdaig? Pero iyang gipili ang pagdaig sa Ginoo than to panic. It is better to praise God than to panic. Mao na itong itunan, atong miyagi higala ko og migsoon. Kaya nga naman, din sa kalibutan, igala ko og mga igsoon, adunay daghan nga mga kalisdanan. Higala ko og mga igsoon. There are many in the world, you will have tribulation. Ug matod pa sa John chapter 16 verse 33. Ato nigala ko migsoon. Nga ingon pa dito nga dinis kalibutan, nag-agulo kamo, nag-antos kamo sa mga kalistanan. Apan, ato tanaw na, 33 John chapter 16 verse 33. Gisulti nako kini kaninyo aron nga dinhi kanako makabaton kamo og kalinaw. Dinhi sa kalibutan aduna kamoy kalisdanan apan pagmadasigon kay gibuntog kuna ang kalibutan. Wow. Muna igala komisyon bisan taliwala sa mga problema suliran sa kinabuhi, dapat kita nga magkanakan sa Ginoo magmadasigon kay gibuntog na sa Ginoo ang kalibutan. So padayon kita igala komisyon atong gitunan nga there are many panic producer. Number 1, problem about health. Ug doon na kita balatian, maproblemahan kita igala kumigson. Pero take note, kung pilion nimo ang pagdaig sa Ginoo, unya mo hangyo kas Ginoo nga Ginoo ayuha ko kay ikaw man ang labing gamhanan sa tanan nga bisan ang buta, imo rang gipahibutangan og lapok ang mata, di panalanginan nimong lapok nakakita ang buta. So dalaygon gid ikaw Ginoo. Busa kini nga akong balatian karon, ayuha palihog, Ginoo. Kay ikaw ang Dios nga pinakagamahanan sa tanan. Mao ka na higala kung mengson. Kay ikaw ang Dios nga walay butang dili mahimo. Mabutang mahimo nimo tanan. Sa amo imposible apan diya sa imo walay imposible. Unya higala kung mengson padayon nga ikaw nga mag-awit sa luwiton sa pagdaig paghimaya sa Ginoo. Bisan luyo sa mga balatian, matingala na lang ka nga gaayuhon ka sa Ginoo. Mao ka na higala ko og mga igsoon, usa ka tawo nga didto sa Cebu. Grabe niya ang pagpaningkamot. Kay bisan Domingo, Kristohano na siya. Apil gid niya sa pagpaningkamot. Og dagko siya kita, sayangan siya absent sa Domingo.
sa pagsimba. Kaya nga naman, dako man niyang kita. Kada adlaw niya mabsinan. Pero tinuod ng kanta nga, magapadayon sa pag-alagad, magapadayon sa pagsimba, magapadayon walay sibug hangtod lalinon kita sa panganod, kung utangon mo ang adlaw sa Dios, kuhaon sa Dios ang iyang bahin, naninguha kang makaginansya ka, pag sumada panalakan ka. Nga naman, sigala kumigson, katong usa ka tao, sayangan gid sa Domingo nga di gid siya makapanarbaho, makapanaod sa iyang pagtaod og mga signal. Dako kay bayad kay napay tip sa kuan, napay sa kumpanya. Pero nga kay tabo igala kumigson, nalimtan na magyud niya ang Ginoo nga naghatag kaniya trabaho, naghatag niya maayong panlawas. Niabot ang panahon nga gipaabot kaniya ang mga balatian. God gave a message through circumstances. Kay giutang magyud niya ang adlaw sa Ginoo. Og dili na ba basta-basta nga sakit kay cancer gyud. Og tuod man nigala kong mayigsoon, na hinahinay pagkahurot ang iyang natigom. So, sumada alakansi, di ba? O hangtod, nga wala na lang siya nahimo. O ang iyang cancer, iyan na lang gigamitan og food supplement o mga prutas. Mihangad siya sa Ginoo o naghangyo sa Ginoo. O tuod man, bisan luyo sa cancer, giayo siya sa Ginoo. O karon ka pangalagad na sa Ginoo, di na niya ibaylo ang Ginoo. So di na tuhuwaton ni gala kung may igsoon. No? Mintras nga may balatian ta, mintras nga wa patay balatian, padayon kita nga mudahay kung mihimaya sa Ginoo. Higala kung may igsoon. Di na kay pagkanaay balatian, kakakulaps na ang atong pagdahig sa Ginoo. Munang it's gitawag sa easily to praise the Lord when all is well. Maayo gyud ang pagdahay kung okay ra daw, how much more kung dili okay ang tanan. Nanay mga balatian. Muna higala kumigson nga bisan luyon niya na padayon kita sa pagdahay kung paghimaya sa Ginoo, higala kumigson. No? There are many panic producer. Number 1, problem about health. Sunod, problem about family. Kinig yung problema about sa pamilya. Mo ka na higala kumigson. Muna nga sa alampuanan sa gitawag siya oga synchronized prayer sa every home for Christ, naagid ng mauli unta ang mga pamilya nga gakaguba na. E mao man kat ng katarabaho sa kaaway. Gubon ang pamilya kay di siya malipay kung lig-on ang pamilya. Nga mapadayon nino himaya sa Ginoo. Ambot pasabot ang pamilya nga adunay Kristo sa panimalay. Ingon pas kanta, konseso Kristo sa panimalay, masadyang balay, masadyang balay, masadyang balay. Pero ang kakagubang ang pamilya, kung si Satanas sa panimalay, bibo ang away. Sa bata pa, bibong sumbagay, bibong sumbagay. So muna igala kumigson. Problem about family. So kung sa igala kong maigsoon, morning mga usa sa magpanik ta. Problem about health, problem about family, o di na ka na lang igala kong maigsoon. Problem about finances. Kanang yung atong panginanglan adlaw-adlaw. Doon na lang ito'y panahon igala kong maigsoon nga kung imong problemahon lagi ang problema, don't problem the problem because problem is give problem yun. Ngayon, bisuway bugas, imo nagsipao ng sudlanan sa bugas. Suko na yung banang, kung saan, kaminos ka. Di ba? Di nagkagubot na. Di dili lang kay finances ang problema, kung dili apil na sa pamilya. Pero higala kumingson, unsa ka kung imbis nga gitawag siya o gado na wala kay bugas, wala kay sudan, wala kay kwarta. Wa okay ra mo tong walay bugas, walay sudan, basta naalay kwarta kay makapalit man din ka. Dabig wala.
problem about finances. Higala ko og mga igsoon. Pero kung padayon ikaw nga maghimaya sa Ginoo bisan luyon ni ana, unya imbes nga doon na lagi ito'y panahon sa among kinabuhi, higala ko migsoon nga ang manghod ni Mrs. Nakibalong nga wala may kwarta, wala may bugas, wala may sudan, wag yun. Pero ang hitabo, si Mrs. kay nisabak may noon, ingon sa iyang manghod, hilas-hilas malang nis manang. Pero may meron ba lang siya sunod sa atong programa, no? Hilas-hilas malang nis manang, imbes wala bugas, nisabak na may noon kang manoy. Pero abi nimo, nagkasabot mi nga magpalit kami walay kwarta-kwarta. Kadto pag yung lamig nga bugas ug mitsado, ambot wa na may mitsado karon. Di na sulbat na kung nag-away mindaan, di wala na. Problema, doble ang problema. Problem pa about finances. Problem pa gyud about family. Busa higala og mga igsoon, pilion na to ang pagdahig sa Ginoo kaysa magpanik ta kung wala tay mga panginahanglan. Problem about others. Nga daghan mo tama yung mubiyay-biyay ka nato. Labi nag mga kanakana ta sa Ginoo. Usahay mingon pa nga, tanawa lagi. Balin-balin magreliyon, di nagkalisod-lisod. Unsa man ay pagtuo di ay, pug diha sa reliyon, magkahayahay di ay. Higala akong migsoon, kung nakita nimo nga diha nakahitak sa kasalanan magpabilin lugar ka diha, di regi ka sa dili magkahitak ang kasalanan, kauban nimo nga nagkinabuhi, nga malipay ang Dios sa imong kinabuhi. Mo na higala akong migsoon. So, mapasangin lang ang reliyon. Pero take note, wala yung reliyon manuluwas. Si Kristo ra gyud. Unya ang reliyon, nalan lang na sa grupo nga nagdaig, naghimaya sa Ginoo. Dito ka mutipon sa mga grupo nga naghimaya sa Ginoo nga dili gapakaron ignon. Dili gatawag sa nagalakaw sa kalibutan, higala ko og maysoon. Dito ka mutipon sa ang tinguha nga malipay ang Dios sa iyang kinabuhi, higala ko og mga igsoon, no? Pero abi na may gagawin igsoon, muna problem of others. Pero mo ni, pwede na ito nakatakantahan. Umudahay ginunta sa Ginoo. Moabot ng panahon nga wala na'y kagubot, wala na'y liribakay, wala na'y tamayay, kay dito man sa langit may kalipay nga hingpit, og dito wala na'y kasakit. Kung ikaw tinuod nga Kristohanon, real Christian, mag-isgod kita real Christian, Christ within the heart. And there is joy in the heart of a Christian. Why? Because 100% going to heaven. Kung ikaw mingon nga Kristohanon ka, siguro agyod nga siguro ka langit paingon. Kaya ang Ginoo ang nagpaniguro, higala ko migson. That is real Christian. Ngano mingon ko real Christian, kay kining Christian gigamit kani sa generic name. Nga basta dili Muslim, Christian na. Higala ko migson. No. The real Christian is Christ within the heart. Kadtong mingon ikaw nga Ginoo, gituhuan ko ikaw nga nagpakamatay para pagluwas ka nako. Ug dawaton ko ikaw nga akong Dios ug manluwas sa akong kinabuhi. Daghang isyu ana, pero di na nato na panambilangon sila. Higala og mga igsoon, padayon kita sa pag-alaga diha sa Ginoo. Ug kita nga wala pa diha sa Ginoo, kamong wala pa diha sa Ginoo, tuhui si Kristo Jesus nga nagpakamatay dito sa cross. Kay maura ka to ang makahimo ka natong iya sa Dios. Sa diha nga nakadungogta sa maayong balita ang kamatuoran nga si Kristo may magkaluwas. Sa diha nga mituo ta, kita gisiliyuhan sa Espiritu Santo, pagtimilan nga kita iya na sa Dios. Wala relihiyon nga gisgutan niya na higala kung migson. Asa na mabasa Epeso kapitulo 1 bersikulo 13, mao manusab sa kadungog ninyo sa matuod nga mensahe sa mga balita ang kamatuoran nga si Kristo may magkaluwas kaninyo. Sa diha nga kamo na nagpanuon ini, kamo gisiliyuhan sa Espiritu Santo, pagtimilan nga kamo iya na sa Dios. That is real Christian. Kaya ang Espiritu ni Kristo mo oy gisilyo dinhi sulod sa atong kasing-kasing, higala ko og mga igsoon sa kanginan. Take note, mo balik sa Kristo pagkuha sa dunay Espiritu niya. Ug ang walay Espiritu niya ibilin og pahamtangan sa kapungot,
dinhi sa kalibutan. May isgutan na nato na sumaabot ng mga panahon ni Gala Kumigson. Busa make sure nga ikaw tinuod nga Kristohanon. Real Christian. Christ within the heart. And there is joy in the heart of a Christian. Why? Because 100% going to heaven. Ug mao na, kung ikaw tinuod nga Kristohanon, pilia ang pagdaig kung adunay mga problema suliran sa kinabuhi kaysa magpanik ka. Kaya nga naman, adunay gahom sa pagdaig sa Ginoo. Tanawa tong tao. Di ba natagbo ang iyang panginanglan gipakapinan pagpang grocery? Mao ka na Igala Kumigson, no? Subo sa Igala Kumigson, salamat sa Dios ug dalay gyud ang Ginoo. Sa Igala Kumigson, daghan man gyud mga problema suliran sa kinabuhi. No na nga, easy to praise God or praise the Lord when all is well. Pero how much more Higala Kumigson kung nalatas kitawag dili how much more kung dili unsa ka ha or how can want to praise God at the panic point or point. How can one to praise God at the panic point? Point. No? Unsaon nimo pag daig sa Ginoo kung anaa ka sige tawag siya pagkataranta nga panahon, panic point. Higala Kumigson. So, ikaw nga naimo ng anak sa Dios, dumdumi nga ikaw gipangga o gimahal sa Dios. Ug mao man gani nga naimo kang anak niya ug di na kay banlod sa linaw nga kalayo. Remembering that God loves us. Naingon sa pulong Ginoo kay ang Dios nagpasundayag sa labihang gugma niya nga ni kanato nga samtang makasasala pa kita si Kristo nagpakamatay. Alang kanato. Asa mabasa? Roma kapitulo 5 bersikulo 8. Maunay dumdumi nga ang Ginoo na higugma kanimo. Una na ka sa gitawag sa pagkataranta na nagas panic point. Igala Kumigson. Dumdumi nga dunay Dios nga nagpangga ug nagmahal kanimo. Ug mo hinungdan nga imo ning gituan og sumala sa pulong sa Ginoo dili ka na ibanlod sa linaw ng kalayo nga naman kay ang imong ngalan nasulat dito sa libro sa kinabuhi. Kay nakaangkon man ka sa libro sa kinabuhi. Ang wala makaangkon sa libro sa kinabuhi, wala masulat sa libro sa kinabuhi. Ug ingon sa pulong sa Dios Igala Kumigson sa Pinadayag kapitulo 20 bersikulo 14 ug 15 kang bisan kinsa nga ngalan kan sa ngalan wala sa gilistahan sa nakaangkon sa kinabuhing walay katapusan, but pasabot wala mo tuo nga ang Dios nagmahal ug nagamping kaniya. Wala sa gilistahan sa nakaangkon sa kinabuhing walay katapusan, siya itambog sa linaw nga kalayo nga mo gitawag ikaduhang kamatayon. O ang pagpalista dito, kinanglan mo angkon kas kinabuhing walay katapusan. Ngayon sa Pinadayag, Juan kapitulo 3, versikulo 16, kay gihigugma gayod sa Dios pag-ayo ang kalibutan. Kita na, mao nga gihatag niya yang bugtong anak, kinsa na? Jesus Christ na. Aron ang mutuo kaniya, kinsa? Ang mutuo. Dili malaglag, bot pasabot, dili maadto sa linaw ang kalayo. Dito ka ba Igala Kumigson? Tuhuin ni. O ngayon paspulong sa Ginoo, hinoon makaangkon sa kinabuhing walay katapusan. Ug ang makaangkon ilista sa libro sa kinabuhi. Kay nakaangkon man. Pareha na siya sa pangatag sa gitawag siya bugas ba sa atong gobyerno. Kundi ni sa ato sa gitawag siya uga Manolo, ilista na para doon ay ebidensya nga nahatag na nga pila ka kilo. Igala Kumigson. No? O din sa Bukidnon ng atong gobernador, sinako ang ihatag. Sumo ka na Higala ko og mga igsoon. Ilista sama sa Dios Ginoo nga ang nakaangkon sa kinabuhing walang katapusan kay mituo nini nga si Kristo nagpakamatay para pagluwas ka nato. Mituo ka ba Higala Kumigson? Kung mituo ka na lista ang imong ngalan sa libro sa kinabuhi, di ka itambog sa linaw ng kalayo. Kay ingon sa Pinadayag, balik ko na to, Pinadayag kapitulo 20 versikulo 14 15 kang bisan kinsa nga ngalan kan sa ngalan wala sa gilistahan sa nakaangkon sa kinabuhing walay katapusan, siya itambog sa linaw nga kalayo nga mo gitawag ikaduhang kamatayon. Pagkalisod Higala Kumigson. Ug mauna ang perting inita, final destination sa tao nga wa gyud manumbaling
sa mensahe sa kaluwasan. Apan ang nanumbaling, dili sa ibanlo dito, langit sa pingon. Og busa, dunay kalipay siyang kasing-kasing kay 100% going to heaven. That is real Christian. Igala ko migson. Karon igala ko migson, dili lang kay it is better to praise God than to panic, kundi it is better to praise God than to pessimistic. The word pessimistic is kanang gitawag sa walay paglaom. Igala ko migson. No? Mura bag kanang nawad anak kas paglaom ba? Maayo pa nga piliun nimo ang pagdahig sa Ginoo. Muna ni kanta nga, kung ikaw nawad-an sa paglaom, piyong nga imong mga mata ug mag-ampo ka, isalig ang tanan kang Jesus. Pagsulay kita gilibutan, isalig ang tanan kang Jesus. Mula ko nung what-an kas paglaong gitawag na sa nanakas point nga gitawag sa pessimistic. Pessimism. The word pessimism always negative. Negative na lang yun ang imo nakita. Take note, tigala ko bigson, gitagbo man sa Ginoo gani ang atong panginahanglan nga dili ta ibanlod sa linaw nga kalayo. Iyang gitahan ang iyang kagalingon dito sa cross. Jesus Christ departed heaven to enter Mary's womb. Aron lang magpagkatao kay ang bayad sala kamatayon man. Ang Dios nagpagkatao kay buot niyang bayaran ang sala. Og ang tao ra may mamatay, busa ni ambit sa sunod nun pagkatao ra mamatay, bayad sa atong sala. Gitagbo man gani sa Ginoo aron kita dili mabanlod sa linaw ang kalayo. Aya pa ka ang atong panginahanglan. Mga balatian ayo na sa Ginoo. Mga pinanses itagbo na sa Ginoo. Basta unahon lang nato ang ginaingon sa Ginoo, but seek first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Mateo 6:33. Unaha pag-una ang Ginoo mga butang idugang ra. Higala ko migson. Mao kana higala ko migson. Mosa embes nga nanakasa mo sangpot na nga di na what anakas paglaom piyunga imong mata ampo sa Ginoo. Higala ko migson. Kay gimaw na gitawag sa pessimism or pessimistic. It is better to praise God than to pessimistic. The word pessimistic, a pessimistic is a person who always negative. Higala ko migson. Gitawag siya lacking joy and hope. Nawad-an as paglaom. So, nana niya ang disbelief and distrust. Higala kong mingson. So, piliun nato ang pagdaig sa Ginoo. Sama itong tao. Nga imbes nga, pagkagabi, abugo na siya. Wapagid sa kakita, nag-abot na lang alas 2 sa panginahanglan niya. Pero iyang gipili ang pagdaig sa Ginoo. Awit siya gikan sa humanib kaon anang alas 2 padulong sa gabi og medyo na milalang ang gabi doon na rin ni tuktok kuyawan siya biniyag mao nang tag-iya kay mao nga style kay gadali man pud ay. So ang nitabo igala ko migson gituno lang si Kumil doon na pay pakapin nga 1,000 para grocery. Wow, pagkanindot bigid igala ko migson. Ingon na kaayo ang Ginoo. So kung nawad-an kas paglaom piyo nga imong mata ampo sa Ginoo ug isalig ang tanan kang Hesus. Kanang wala na bitaw gyud mahimo nimo. Ngano isalig man nato sa Ginoo. Ingon sa pulong sa Ginoo sa John 14:14 si Jesus Christ gid ang nag-ingon niya na. Higala ko mingson. If ye shall ask anything in my name, I will do it. Kung ikaw mangayo pinaagi sa akong ngalan buhaton ako ni. Busa kun ana nakas problema suliran sa kinabuhi. John 14:14 to higala ko mingson. Tawga ang Diyos. Kaya nag-ingon po siya sa Jeremiah 33:3, tawga ko kay tubagon ta ka. O magapakita sa tanglang butang, dagkong mga butang, nga di mo ibaluan. Wala imposible dahil sa Ginoo igala ko og mga igsoon. Salamat sa Diyos. Higala ko mga igsoon, pessimism is opposite of faith. Mula gina nga, pagwad anagas paglaom, tingwa agyod nga,
Mupiyong imong mata ug ampo sa Ginoo, ilisi sa pagtuo ang pagkawala sa paglaom. Matingala lang ka mo tagbo ang panginahanglan. Higala kumingson. Dahil higala kumingson, we are to live by faith. Musa, dili angayan sa usa ka Kristohanon nga magpesimism. Ganang maingon, musampot na maingon nga, I don't believe God. Dili angayan. Higala kumingson, ato gani ato ang higala kumingson. Kita nga nahimo ng anak sa Dios, dapat magakinabuhi kita pinaagi sa pagtuo. Romans chapter 1 verse 17. Ingon sa pulong sa Dios atong pagatuo ni higala kumingson. Roma kapitulo 1 versikulo 17. Ingon sa pulong sa Dios ano atong pagatuo ni higala kumingson ha. Kay dihani ni ang pagkamatarong sa Dios gipadhayag pinaagi sa pagtuo ngadto sa pagtuo. Sumala sa nasulat, ang matarong magkinabuhi pinaagi sa pagtuo. Di ba higala kumingson kita gimatarong sa Dios pinaagi sa pagtuo? Busa magkinabuhi usab kita o magalakaw kita pinaagi sa pagtuo. Mao kada higala kumingson. So muna salamat kayo sa Ginoo dalaygon gyud Ginoo. Tuhan nato sa Roma kapitulo 8 versikulo 28. Excuse. Ingon sa pulong sa Dios atong atuon higala kumingson. Faith in Christ able to expect the best. Mao gina ang atong pagtuo diha sa Ginoo usag makahimo kini sa paga hunahuna gyud sa mga maayo. Higala kumingson Romans chapter 8 verse 28 ingon sa pulong sa Dios. Atong pagatuon higala ko og mga igsoon sa kanginan nga nagapamati karon. Kita na sayod nga diha sa tanang butang ang Dios nagbuhat og maayo. Muna ang pagahuna-huna sa mga kanakan sa Ginoo. Nga mo-expect kita og pinakadabis, pinakamaayo atong balikon ha. Busa kita na sayod nga diha sa tanang butang ang Dios makabuhat sa maayo ngadto kanila nga nahigugma kaniya og nagtawag kanila sumala sa katuyuan. No? Muna higala kumingson. So salamat gyud sa Ginoo dalaygon gyud Ginoo. Busado na igahom ang ang pagdaig diha sa Ginoo. The power of praise. Imbes na kay problema, pilia. Imbes katalanta na ka tungod sa problema, pilia ang pagdaig sa Ginoo. It is better to praise God than to panic. Sunod kung mawad anakas paglaom tungod sa imong problema, higala kumingson kay naay daghan nga mga producer sa pagpanik. Atong gitunan about health, about family problem, about finances, about other people. Higala kumingson, nga mawad anata sa paglaom, nga buti pasabot na anata sa punto nga nanata sa gitawag sa pessimistic. Higala kumingson, it is better than to praise God than to pessimistic. The word pessimistic, mag-negative na ka ba? Ayaw. Hangton nga mo, hindi gyud ka mo piyong sa imong mata, mo salig sa Ginoo, hangton mingon ni ka nga, I don't believe God. No. Na ay Ginoo, ginigala kumingson busa kasaligan siya. Gitagbo mo gani atong panginahanglan sa atong kalangan dita madto sa impierno. How much more diha sa atong panginahanglan higala kumingson. Susunod, it is better to praise God than to be problem conscious. Daghan kitang mga problema higala kumingson hinaot nga di ka diha maguna. Ang gitawag siya problem conscious, pareha ba na siyang magwali nga time conscious kay siya. Gatan-aw gud siya permente sa gitawag siya grilo kay basig mulapas siya sa orasan. Ang problem conscious, sige nagitanaw sa problema. Unya wala mo hangad diha sa Ginoo. Nga ang Ginoo may mosulbad sa atong mga problema. Ingon pulo Ginoo, dool ka mo nabgatan, papulayan ko kamo, tawag ako kay tubagon ta mo. O magapakita sa nga butang dagko mga butang nga di mo hibaluan. Busa higala kumingson, everyone has a problem. Tanan gyud do nagi problema. Busa, it is better to praise
Gadaan to be problem conscious. Ay, sige ko na una ng problema. Ay, problema ang problema. Himuha nga ang problema, maproblema si Muha. Don't problem the problem because problem is give problem yun. Kung ikaw mo'y magproblema sa problema, maghatag yun ang problema, higala komisyon, di asim kinabuhi. The world is not perfect. Busa doon naging problema, higala komisyon. No? Gawas lang sa gibuhat sa Ginoo, buhaton sa Ginoo, bagong langit ug bagong yuta, kay yahay kayo. Wala na problema dito. Sige na lang tagdahay kung gimaya sa Ginoo. Kinsay makato dito, kadtong mga kaanakan sa Ginoo. Katong mituo, midawat sa gugma sa Dios. Kaingon sa 1:12, himuon niyang anak ang midawat. Higala kumigsoon sa gugma sa Ginoo, mituo ni ini. Kaya tungkol sa gugma sa Ginoo, iyang gidupa ng atong mga sala ito sa krus mo nang maayong balita, higala kumigsoon. Ingon sa 1:12, sa tanan midawat. Sa tanan mituo sa ngalan kanila naghatag akong kagahom sa pagkahimong anak sa Dios. Kini pagdawat igala kumigsoon dili gid siya mawala kay diha ta nakunik kitang mga intel kay gianhian dinhi sa Ginoo ang mga taga-Israel ra. Iyang katawan pero tungod kay wala na sila dawat diha ta nakunik sa tanan midawat sa tanan mituo sa ngalan kanila naghatag akong kagahom sa pagkahimong anak sa Dios. Ikaw mituo sa gugma sa Ginoo, dawat atong gibuhat ni Kristo Jesus dito sa krus kay mautoy makaluwas kanimo kanako igala kumigsoon. Mauna igala kumigsoon. So Lord, people are not perfect. Busa doon na gitay problema. Busa nga di ta gitawag siya time conscious. All affected by the fall of man. Kitang tanan ba? Naepektuhan kita sa gitawag siya uga pagkahulog niya dan sa sala. Epektuhan ta higala ko og mga igsoon. Mao ka na higala ko igsoon sa kanginan nga namati karon. Busa di ta mo focus diha sa sayop. Higala ko og mga igsoon. But we do not have to focus on what is wrong. Tinuod ba nahulog sa pagpakasala ang atong unang ginikanan, di ta diha mo focus. Kay gibayran na sa Dios dito sa cross ang pagkahulog sa atong unang ginikanan. Nga nawala ang relasyon nato diha sa Ginoo, nahimo nang mobalik sa diha nga mituota midawat sa gugma sa Ginoo. Dili ni parelyonay kun dili parelasyonay ni diha sa Ginoo. Ingon sa pulong sa Ginoo, balikon ako sa tanan midawat. Sa tanan mituo sa ngalan kanila naghatag akong kagahom sa pagkahimong anak sa Dios. Mudawat baka nga katong gibuhat ni Kristo Jesus dito sa cross, maoy makaluwas kanimo? Midawat baka nagkinahanglan kag manuluwas? Tuhui itong gibuhat ni Kristo Jesus dito sa cross sa kinasingkasing higala kong magsuon. Kay himuon kaniyang anak. Masakop ka sa pamilya sa Dios. Una na tao kasi nginahan, gabi kami tuo man kami dawat sa gugma sa Ginoo, nahimo kaniyang anak. Og natawo ka pag-usap, o ingon ni Jesus Christ, gawas ko ng tao, matawa pag-usap, makasulod siya sa gingharian sa langit. Higala kumigsoon. Higala kumigsoon si Apostol Pablo, naga full tense tells us how to overcome pessimism. Nagsulti siya nga, unsaon ba pag-overcome? Kini bitang mga kabalaka, mga kahangawa. Ingon sa pulong sa Dios, higala kumigsoon ato pagadtuon. Number 1, nga gisulti niya, don't worry about everything. Pilipos kapitulo 6 versikulo 4, ingon sa pulong sa Ginoo, ayaw kamo kabalaka sa bisan unsang butang, hinunuatan ang butang, ipahibulon niyo sa Dios ang inyong mga hangyo, piragi sa pagampo o sa pagpangamuyo, uban ang pagpasalamat. Pilipos 4:6. Dini nga translation. Na-memorize mo ito na ako, no? Ingon sa pulong sa Ginoo, Pilipos 4:6. Ayaw kamo kabalaka mahitungod sa bisan unsang butang. Apan ang tanang butang ipahibalon ninyo sa Dios ang inyong mga hangyo, pinaagi sa pagampo o sa pagpangamuyo, uban ang pagpasalamat. Mao na igala kumigsoon. Gisulti ni Apostol Pablo aron nga unsaon nimo nga mo-overcome gitawag sa pessimism. Kanang bitawng
Mawad-an ka sa paglaom. Unsaon pag-overcome? Higala og mga igsoon, gisulti na ni Apostol Pablo, don't worry about anything. Dayon, ikaduha is, nanata sa dool na matapos higala og mga igsoon, trust God for everything. Makita na to sa gitawag siya uga city sa Philippians chapter 4 verse 7. Ingon pulo sa Ginoo, ugang kalinaw sa Dios, mag-aapaw sa tanang pagpanabot ug magbantay sa inyong kasing-kasing o sa inyong mga nuna diha kang Kristo Jesus. Wow! No? Muna igalang migson. Nga atong isalig sa Ginoo kay ang kalinaw sa Dios mag-aapaw diha sa to kasing-kasing sa pagpanabot. Kanindot pag igalang migson. Ikatulo. Think always or think only on of praise God. Think only on praise God. Sa 8, higala ko migsoon. Sa katapusan, mga igsoon, bisan unsang mga butang matuod, bisan unsang butang maayo, bisan unsang butang dungganon, bisan unsang butang matarong, o bisan unsang butang putli, bisan unsang butang nga matahom, bisan unsang butang nga maayo og dungog, ug adunay may labing maayo, aduna may pagdaig. Hinuhnaan ninyo kining mga butanga. No? So muna, higala kumigsoon, think only of praise God. Una-una agyod nga, ang imo na pirmi lang gyud ka magdaig sa Ginoo, higala kumigsoon. So muna higala ko mga igsoon sa kanginan nga nagapamati karon. So praise is powerful. Ang pagdaig pagmayas Ginoo, gamhanan gyud. So praise God, demonstrate faith. Kung ikaw bisa dunay problema, padayon gyapon ka nga daig sa Ginoo, higala ko og mga igsoon. Higala ko migsoon, salamat gyud sa Ginoo, dalay gyud Ginoo. Nag-demonstrate na, nagpakita na nga ikaw adunay pagtuo sa Ginoo. Higala ko og mga igsoon. Salamat sa Dios ug dalay gyud Ginoo may buntag kang Miles Franklin Limbag. Salamat gyud sa pag monitor sa FB, dalay gyud Ginoo niya na. Dong ang Ginoo magpanalangin kaninyong magtiayon, no? Uban sa inyong bata. So salamat sa Ginoo, dalay gyud Ginoo gyud pa rin magpanalangin ato na ta sa mensahe sa awit, then mag-pray din ta. So, higala o mga igsoon, salamat gyud sa Ginoo. O sundan nato padayon ang paminaw sa pulong sa Ginoo nining nga programa, ang pulong sa Dios. Piliyon nato ang pagdaig sa Ginoo kaysa magpanik ta. Piliyon nato ang pagdaig sa Ginoo kaysa mawad-an tag paglaom. Piliyon nato ang pagdaig ug paghimaya sa Ginoo kaysa diha ta maguna-una sa mga problema suliran sa kinabuhi. Kay una pulos Ginoo, ayaw ka mo kabalaka bisan unsang butang, hinunong tarang butang ipaybalon sa Dios ang inyong mga angyo pinagis pag-ampo og sa pagpangamuyo uban ang pagpasalamat. Mag-ampo ta dalaygon og labing gamhanan ng mga Dios Ginoo nga nasa langit. Salamat sa imong pulong nga amo na patalinghugan karon. Amo na pamalandungan panalangin kini Ginoo ug panalangin usab ang tanan nga nagapamati sa imong pulong dinhi sa radyo natin, sa radyo FM ug bisan man sa mga Facebook viewers ug bisan man sa YouTube viewers nga naminaw ni ining imong programa Ginoo nga ang imong pulong. Dalaygon gid ikaw Ginoo. Gitugyan ug giampo ug yang salamatan tanan diha lamang kan Ginoo. Naglamas Kristo nga among luwas. Amen. Higala kumigsoon kini si Pastor Jenny Limbag nagikuban kaninyo sa tulumanon ang pulong sa Dios. Gituyo kini pagmupla aron tanan tawo masayod sa kamatuoran nga ang Dios nagmahal ug nagamping pagayo kanato. Otron ko mayong buntag kaniyong tanan. Kini si Pastor Jenny Limbag mayon ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Padayon ta og paminaw sa mensahe sa awit higala kumigsoon.